tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao di ay biyayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalisdanan atong hinsugatan apan siya magauban. Hangtod sa katapusan sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Usa tumanong ta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa. Ato nga isangyaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan ta magmadasigon kita. Aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasahuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-ani ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo, diba? Among dalangpanan ug makagagaho mahigugmaon nga Dios nga naa ka sa tronos gitasan sa mga langit.
Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo Ginoo nga sa gihapon bisan pa sa mga kalisod sa mga panghitabo sa kalibutan karon apan o Dios nagapadayon ang dili ginapos ang imong mga pulong masabo dinhis kahanginan ug magapanalangin ka ni ini nga programa ug panalangini usab o Dios ang tanan nga mga nagapaminaw karon. Tuguti nga malamdagan sila pinaagi sa Espiritu Santo nga ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon nga makaduol sa pagpangalaga dinha kanimo. Daghang salamat nga ikaw magatubag ug magahatag sa amo ang mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata moadto sa unahan ato ning ibanan usa ang og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Ato ning kuan ni sir, maayong hapon kaninyo dinha sa istasyon. Kanunay ming nagsunod sa inyuhang programa. Usahay kun masayo ang among panihapon, madungan ang inyong programa sa among panihapon, pero kasagaran gyud mauna ang inyong programa sa amo nga panihapon, labi na kung ang paghikay maatrasar. Salamat sa pagbasa, sir. Si Leonardo Deini o ang akong angga Narding. Salamat. Okay, dagang salamat brother Leonardo o Narding, no? Nindot mo na. Dunay mga tao nga ang ilang kasing-kasing kubol nagyod sa pulong sa Ginoo. Wa na sila gugmas pagpaminaw. Maayo pa ang paminaw nila, ganahan pa sila kana bang maminaw sila nga naay kanana ang result sa kanana ang luto. Ganahan sila na pulong sa Ginoo dili ilang pagnon, pero salamat nga kamo kanunay mong naminaw, usahay magkasabay ang among ato ang programa sa inyong panihapon, pero kasagaran gyud ang inyo mauna ang atong program sa inyong panihapon, labi nagmalangan mo sa paghikay, no? Salamat kaayo brother Narding o brother Leonardo, no, sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga programa. Okay, niya patay basahon brother John, kanunay gid ming nagsunod aning inyuhang programa. Salamat gid brother John nga kining programa mooy nakalukat namo sa pagkaprinda namo sa kangit-ngit kay nahayagan mi og salamat gid sa inyong pagpasabot sa pulong sa Dios dinhi sa kahanginan. Pwede ba maimbitar ka namo panahon unya sa among bautismo? Yes, pwede man na. Maimbitar ko ninyo, pero ay lang pod og kuana, ay lang pod og kanang murag kalipon ba kay naa magud tay mga nakumit na nga mga schedule. Mas maay siguro nga mo inform mo sa inyong pastor og din ba na og dili inon og din maganina anytime maka-request mo baptism, pero og dili pa na ordain nagkinhanglan pa na og request sa ordain pastor kay ang dili ordin nga inunta pastor dili pa magyud na matagaan og authority sa pagbautismo. So panahon sa inyong bautismo inyong kinahanglan nga makatambong ko, malipay ko niya na apan ganun layo pa inyo na kung pasidan andaan kay og diretsuhon ko balibad lang pod may lang og hangyo ninyo wa ginaaton pod na commit na nako nga schedule, no? Okay, ni patay basahon Kuya John, maayong gabi kuya, kanunay ming nagsunod sa inyong programa. Salamat kayo nga pinaagi sa inyong programa. Aduna nagyud kami malauman sa amo nga pagpangalagad. Ang ako nga lulo
magpabautismo pan kuno siya, pero ingon man mo nga Bible study una, wa pa siya masugdi og Bible study kay wa pa siya masugdi og Bible study kay busy pa man ang mo Bible study. Salamat kuya. Okay ka na, okay lang, wala tulata lang og jutay. So nindot na ang mag-Bible study na imong lolo. Nya please lang mi diri pahibaloon niya kung kinini ang kuan ka unsa ni kana na ang panahon niya sa bautismo lalo na ning lolo nimo. Okay, niya patay basahon. Sir, kanunay ming naminaw ninyo pangutana man ni, so dili lang usa nino kay na ato lang gini usa di talanan nato ni tuwason ug basa kay mahurot atong time naa na magutay napasidan-an nadaan nga pangutana nga tubagon. Well, last text nga ako nga basahon ha. Okay, niya patay basahon. Okay. Sir, ako lang gipasalamatan ang among buutan o nga pinanggaon nga barangay captain nga iya gid kaming gipahiluna o gitabangan kap. Salamat gid kaayo. Salamat po sa pagbasa, sir. Kuha man may kahibaw kinsa ng inyong barangay captain o gipahiluna. Okay, kinsa magani na ang inyong barangay captain na. Salamat kaayo. Amo na ila maguna nga gipanumpa o gisaad sa wa pang eleksyon nga mo serbisyo sila sa mga tao sa barangay, wala nakita na gid na serbisyuhan na gid mo. Pero ang kuan lang diri kay wa ma-mention og unsa ni nga barangay, unsa nga barangay captain, kinahanglan nga kuan ni kanana nga ipahibalo ninyo, no, isulti. So sunod pag-text lang og kanana nga napakahigayon. By the way, atong pasalamatan ang friendship nga gipakita sa atong mga police personnel, no, dinhi sa lungsod sa Daan Bantayan, sa lungsod sa San Remigio, sa lungsod sa Medellin o dinhi syudad sa Bugo. Sir, I salute you. Pila na kaadlaw nga nakita na kung nag-checkpoint mo unya natural magid na mo para mo, pero wala gyud mga napara ninyo nga nibati sa inyo kahiubos kay ina na sir, dili ba mag-inisog kanang maayo ra gyud ang pag-handle sa tao. Salamat nga kinang friendly road kaayo mo, sir. Nga akong pasalamatan ang mga pulis sa Daan Bantayan, pulis sa Medellin, pulis sa San Remigio o mga pulis din sa Bugo. Nganong kiniray akong na-mention kay kinira mang gipong mo dapita adlaw-adlaw gi ko dinhi nga mag-agi-agi magtutuyok diha sa uban sad nga mga lungsod maupod ni ang kinaiya pod sa mga pulis, pero dili man pud ko maka kuan na pasalamat kay wa man ta diha makasuot-suot sa inyong barangay kagahapong adlaw o kagabi na nag-obserbaran ako gyud na naka-observe na gid ko sa ato nga mga kapulisan diha sa San Remigio. Sir, salamat jud kayo, sir. Aniya, salamat pud sa tambag nga gikuan inyong gihatag sa mga rider. Aniya, pasalamatan sa nato ang LTO dinhi sa Medellin. Salamat kayo sa inyo ma'am, sir. Ay sa Panaw checkpoint gipasab may gani kay gipasaylo ra gyud ko kay giingnan ra ko nga di magkakakita, sir, og motor nga usaray sa mirror na kumo lagi mamoy nasabod magud ni kural ning ako ang side mirror kay nahitabo pud tong sigig-uwan magud dangog kay nasabod sa kural mo lagi na, sir, pasayloon ti karon, pero paning kamuti na nga mapun-ana nimo og side mirror kay wa may motor nga usaray side mirror duha magid na nya gikinahanglan magid na. Okay, salamat kayo sa LTO sa Medellin, no? Niya, well, higala si Brother Libby sa dili pa magaiban o pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas may siguro Brother Libby nga malili ni mo diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kundi ining nasuras kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw kutob sa naminaw karon og naglantaw sa atong live broadcast karong gabi na dinhi sa Facebook mga higala.
Okay, atong gipahinumduman sa gihapon atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw nga palihog atong i-share ang atong programa ngadto sa atong mga friend para nga sila sab makakita og makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, adto ta sa pagbasa higala gamay pa ni nga comments ato nakita dinhi pero ato ning basahon niyay gikan kang Sister Elpidia Curo. Mayong gabi ninyo mga brad. So good evening Sister Elpidia. Niyasad si Brother Joseph Kemno. Mayong gabi usab diha kanimo sir. Brad Isaw og sa tanan nga naminaw og sa gabyo karon sa live. Salamat sa pagbasa. God bless sa tanan. Nga diri si Brother Isaw dong. Unya ni as Pastor Joel Perana. Wados bag isaw kay naalanganin gudya. Kumusta sabdi ay Brother Joseph ang Bible study kaganiha kay kamuramontoy akong gipaadto kamo si Brother Joel Sino. Okay, ato ning lantawon makadiyot ang pikas nga screen. Okay, niya si Jib niya ato pong nakita dinhi si Jibni Jeris Malati, Lovely Diheto, Ginaline Lumuntad, Elsie Pitugo. Niyasad si Gina Siricon Diheto. Ma'am, may gabi diha ma'am, taga Dawis ni. Siya ni sa burutan pod nga asawa sa ako ang igagaw. So may gabi ma'am, salamat sa pagbiyo. Ma'am Gina Siricon Diheto. Niyasad si okay. Niyasad si April Rose Baynusa Ihara. O niya po si Dailin to Nuning Abrisi. Niya po si Nunahani Monterde Punay. Salamat hanay. Ako ning kusgan nga bayaw Brother Libby. Niya po si Abner Dualio. Niya po si Tikya. Si John Michael Cinco. O niya sa nagikuba na to si Roth Necesario de la Cruz. Nasa ko Hilutungan Island, Kawayan Masbate. So maayong gabi istan ng taga Hilutungan karon. Okay, niya si Brother Joseph naadto na ni Brad Joel Sino ang Bible studyhan diri sa Malingen, sir. Kadtong gisulti ni Ate Amelia, wala lang ko makauban ganina. Kaniya kay gahatod pako sa patay nga among silingan diri. Okay na sir, naadto na ni Brad Joel kada Domingo rami muadto pohon. So salamat kayo kay kana ra ba murag mga radio listener nato na gipamalihog ni Sister Amelia nga atong adto niya kay nagka hapiki na magud hapit na magud atong crusade sina taginadamay kay 610 magsugod gud ang crusade. Okay, niapod si Annalisa Lipon. Maayong gabi sa inyo diha Brother John, Brother Libby. Shout out ko di ay sa akong papa nga naminaw watching from Simbuawan. Salamat sa pagbasa. God bless sa tanan. Okay, thank you kayo Sister Annalisa Lipon. O niya po atong basahon ni aning sulod sa atong Facebook. Good evening, paki-greet brother, ngadto kang Brother Totron, naminaw ron sila diyan is mabuli. So Brad Totron, maayong gabi nimo uban sa imong family og sa tanan natong mga silingan diyan mabuli. Maayong gabi ni pagyod si Ate Mercy Sumalinog and family og gayang bana perming naminaw sa atong programa si Dong Sincer ni Sumalinog. So maayong gabi inyong tanan diyan mga silingan nato diyan mabuli. Labi na ito mga silingan na ito nga nagadawat og regular nga Bible study. So salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. O niya sa gihapon atong ipahibalo nga magsugod ang ato nga lektura or seminar sa matagabi about sa health o sa pulong sa Ginoo Discovered Court sa Mabuli karong Pitsa 16 sa Badona sa gabi mga higala. So gina-invite ang tanan ngo na mga silingan dias Mabuli sa pagtambong aniya pagkaugma ana Pitsa 17 ang ato sad nga
medical mission free clinic na himuon diha sa Mabuli. So giawhag day no ang atong mga higala diha sa Mabuli nga kadtong doon gustong magpa-check up sayo mo adto higala kun mahimo alas 7 kapin to ana didto o niya ato din ipamaliog sa ato mga BSW kay gina-inform naman to sa atong pinalanggang baray captain nga ang BSW maka-assist sa ato nga medical mission paghimuon. So mas maayo daw ang suggestion sa mga medical team, mas maayo nga malista ng daan ang magpa-check up, kinsay magpatuli, kinsay magpaibot sa ngipon, o niya kinsay magpa-examine sa mata kay namang sa free eyeglasses, kinsay magpa-check up sa nagkalain mga sakit sa atong lawas, no, mga bata o mga tigulang. Yan na po yung mga free nga mga tambal, mga higala. So, kay alas 9, maabot na ato medical team. Ang gusto nila, nag-abot nila, automatic, sugod na yun o check up, sugod na yung operation, mga higala. Kay pag alas 3 sa hapon, move out na po na sila, mapauli kay nagkalain-laing part sa Cebu na sila. Mga doctors na to, o mga nurses diya, ang mga medical team nga naa diha karong Domingo, sunod, no? Pitsa 17 naman. Okay. Atong gipangumusta si Kuande dia Dong Sensor, no, maayong gabi ni mo daw og sa uban pa diha natong mga silingan nga always nagapaminaw ni atong basahon. Niya si Inasin Amistoso, mayong gabi ninyong tanan Brad John og Brother Lib, mangumusta ko ninyo tanan sa DYCM si Felipe Amistoso ni sa Kabalawan, Sugod, Cebu. Kabalawan din ni. Mauni ang nag-donate sa simbahan sa Bagtingon, Kabalawan, Sugod, Cebu. Salamat sa imong pagbasa. God bless. Kasalamat na nag-simbahan sa Kabalawan, Sugod. Oo. So, Brad, salamat, Brad. Ang tanang mga butang iya na sa Ginoo, gitugyan rin mas taon. Salamat po. Mga kasama aning uban ba nga naipagkahakog. Bisag ginaog para sa Ginoo, pero pabayran pa gyud. Pero salamat nga donate ka. Nya kumusta na lamang tanan din ha kay gihandom gina namo nga makabisita diha kay Bukid sur na kaayaw ka Bukid lagi pero may sulti nila. Abang Joel marakadto man yung tong aging sa balo Bukid lagi ko no, pero di magid mi makanha tungos kalayo gabisi na mo basta nga nalipay gid mi nga naay simbahan diha bag-ong natukod unya ang duna po'y mga nga bautismuhan diha dinhi sa ato nga programa. Kalabanan na ba diya Banjon? Mga Pentecostal man siguro na sila? Pentecostal, mga Pentecostal, mga Pentecostal. Nahimong Adventista ba si Comino sa programa? Yes, katong ka istorya na ko din sa Sugod Church, Pentecostal si Julito Arididon, si Brother Julito, Pentecostal na to, nagkaistoryahan na yung magiging, di lang ako nakabisarwa na ko masag-uto, pero basta nga nang duol gid sila nako nga sila nangakabig sa ato nga programa sa radyo. Unya salamat kaayo ninyong tanan diha. Unya padayon mo sa pagpangalagad sa Ginoo. Sagdi lang kay magkausa ra man tas usa ka lugar o dapat unya panahon nga ang Ginoo magabalik na. Okay niya po si Robin Dilantar de la Piña, maayong gabi sa tanan. Anya de pagyod watching from Carigara, Alite. Maayong gabi is tanan taga Carigara, no? Layo na magina Brother Libby, nakaanha masabta din ha. Ya pag ana nato ngadto pataabot sa San Miguel kay nahimo man ta nga kuan po baccalaureate speaker sa church call pag closing nila. Okay, ato ning tan-awon mga higala ang bag-o makasulod ni si April Rose, Baynusa Ihara, anya ato ning tan-awon ning uban ni apod si Jibni Jiris Malati, kanya si Brother Christian Bistar, Brother Johnny Mainit, si Munyaski Amistoso Alianik, kanya Rolando Jr. Beldosula, Meredith Branzuela Fuentes. Mani atong mga bag-o nga nakita niya po si Brother Neljon Bersero, kauban ni Brother Johnny nga
mga maptikon nga liman nga nag-operasyon dito sa Mabuli ato ni mga kauban dito. Okay, ang panahon akong ibalik ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Libby. Okay, adto ta ani sa pangutana gikan ni kang wala ko kay baon no Miss o Mrs. ba ni Hanami. Gikan kang Hanami. Okay, ato ni basahon sir, di ba giingon man sa Bible nga ang mga Kristohanon nagsunod kang Kristo. Kristohanon man kaha mo, unsa may inyong gisunod diha kang Kristo. Okay, daghang kayong salamat Sister Hanami sa imong kuan, I don't know, Mrs. o Miss ka ba? Pero dili kayo kuan na unsay Mrs. ka na bag Miss ba? Pero ang importante matud pa sa imong pangutana ginaingon nga ang mga Kristohanon nagsunod kang Kristo. Kamo mga Kristohanon man kaha mo, unsa may inyong gisunod kang Kristo. Okay, daghang kaayong salamat Sister Hanami sa imong pangutana, importante kaini. Ug mahitungod magani ni ana sa imong pakisayran gikan diri sa amo kung kami Kristohanon ba? Yes, Kristohanon. Ug unya giingon nga nagsunod diha kang Kristo, kamo unsa may inyong gisunod kang Kristo? Kay Kristohanon magha mo. Yes, Kristohanon mi. Ug daghan mi gisunod dinha kang Kristo. Unang-una, si Kristo nag-ingon siya sumala sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaadto sa man gawas kun pinaagi kanako. Unya gihisgutan sa buhat 4:12 nga wala nay lain pangangalan nga ubos silong sa landong sa langit nga pinaagi ni mga luwas kita, unya kini si Kristo. Busa, si Kristo ang dalan, natural. Magsubay ta diha kang Kristo kay siya man mao ang dalan ug ang kamatuoran. So kung imo ning tan-awon dili relihiyon ang gipasabot dinhi, si Kristo na may uban nga ang ilag yung gituboy pag-ayo ang ilang relihiyon, wa na si Kristo. Unya ang ila pong leader mas taas og antas kay kang Kristo. Mao na nga bantayanan gyud na nato. Well, sa Juan Kapitulo 10, versikulo 27, si Kristo miingon, ako nakaila sa akong mga karniro, ug sila nakaila kanako, ug nagasunod kanako. Tandaan yun na ninyo nga ang mga iya ni Kristo, ang mga Kristohanon, nagsunod kang Kristo. So, ang pangutana ni mo, Sister Hanami, kamo Kristohanon man kamo, unsa may inyong gisunod kang Kristo, daghan mi o gisunod kang Kristo bilang kami mga Kristohanon. Unang-una, kung ato dinhi nga hisgutan sa gisulti dinhi sa balaan nga kasulatan ni kung ato raguni tan-aw dinhi ako nga basaho niya kung unsay gisulti dinhi sumala dinhi sa kinini ang Mateo Kapitulo 19, versikulo 16, paingon sa 19. Niya, kung unsa dinhi nga ato ni nga mabasi dinhi nga muna nga kami kay Kristohanon mi nagsunod pud mi kang Kristo. Kamo Kristohanon magkamo ang angay pod nga inyong susiyon ug unsa may inyong gisunod dinha kang Kristo. Kami bilang Kristohanon daghan mi gisunod diha kang Kristo. Unya nag-ingon dinhi sa Mateo 16 19:16 hangtod sa 19 niya ug tan-awa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon magtutudlo. Dili ikalimod sa uban nga mga tekstos Biblia na ingon nga maayong magtutudlo. So dinhi kining bersikulo nga akong gibasa nagno lang magtutudlo. Unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. Tanawa ha, magtutudlo. Ang pangutana unsa may maayong buhaton ko aron ako makapanag-iya sa kinabuhing dayon. So unsa may gitudlo sa magtutudlo. Tandaan ha, ang problema lang kung si Kristo wa ninyo ilha nga siya magtutudlo mo nang di gid mo katudloan sa gitudlo ni Kristo. Atay padagbasa. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo? Anay usa lamang nga maayo,
kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. O kini gitudlo ni Kristo. Bilang Kristohanon mabitaw ning daghan mig gisunod kang Kristo, mauni gitudlo sa magtutudlo nga kung gusto kang makabaton og kinabuhing dayon, bantay ang mga sugo. Niya may uban muguwa na ta sa relihiyon, muguwa na tas balaod, muguwa na tas kasuguan, wa gid na sa bokabularyo sa mga pagpanudlo sa atong Ginoong Kristo. Ingon ni Ginoong Hesus, kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Unya nagingon dinhi. Kaniya mitubag siya nagingon. Ngano yung tanam ikaw na ako may tungod sa mayo. Anay usa lamang nga mayo. Kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Kaniya nang tanam siya. Ini. Og si Jesus mitubag. Tanawa ang gitudlo sa magtutudlo ayaw pagbuno. Dili ka magpatay. Kining sugo kay siya gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang sugo. Kining sugo diin man ni mahisulat. Dito ni sa daang tugon, gisubli din sa bagong tugon. Na magoy mga tao nga murag sayon ragid para nila nga ang daang tugon wa na. Pero niya matun pa ni Jesus kay nangutana kaniya, nangutana siya, hain manini og si Jesus mitubag, ayaw pagbuno. Dili ka magpatay, asa man na dapita. Asa na po di ba napulo kasugo ni? Ikaunom ni nga sugo sa dili ka magpatay, ikaunom ni nga sugo diha sa napulo ka sugo. Pero tanawa, kining na nag-angkon nga mga Kristohanon, mga sumusunod ni Kristo, wa na nagsugo. Muna, grasya na. Muna nga, na-disgrasya na lang ginoon. Sunod din ayaw pagpanapaw. Ikapila man ng sugo, ikapituno diha sa napulo ka sugo nga dili ka manapaw. Mo ni gitudlo sa magtutudlo nga ang gitudlo sa magtutudlo nga si Kristo kanang mga sugo nga naa sa napulo ka sugo. Maunay gitudlo sa magtutudlo, unya maunay among gisunod ug kay gisunod na mo amo pud nang gitudlo dinhi sa kanginan. Get? Kung ato ning masaho dinhi, di ka manapaw. Sulod, ayaw pagpangawat. Be asa man ini ang dili ka mangawat. Ikawalong sugo manidyas na pulo ka sugo. Diha ni sa suguas daang tugon, gisubli dinhi sa bagong tugon, ikawalong nga sugo sa dili pagpangawat. Unya ayaw pagsaksig bakak. Ayaw pagsaksig bakak, muni gisgutan dinhi. Ikapila man ning sugo, ikasiya man ni masugo diha sa napulo ka sugo. Usa ni sa among gisunod diha kang Kristo kay mao man ay gitudlo sa magtutudlo. Nan og dili gagani magpatudlo sa magtutudlo, suri na lang kay nag-ingon ra ba si Kristo sumala sa 10:26, kamo dili mutuo kanako kay kamo dili man kauban sa akong mga karnero. Sumuli gitudlo ni Kristo nga among gisunod bilang kami pod Kristohanon. Sunod, ayaw pagsaksig bakak. Tanawa ning di ka magsaksig bakak, ikasiya man tumahod ka sa imong amahan ug inahan. Tanawa, ikapila maning sugo ang pagtahod sa maginikanan des napulo ka sugo, ikalima. So ang magtutudlo nga si Kristo, iya ning gitudlo, amo po ning gisunod, amo po ning gitudlo. Mao na nga bisan pas uban nga wa na nang kasuguan ron, dihas daang tugon, muguwa na gid tas relihiyon, muguwa na tas balaod, muguwa na tas kasuguan, ay pastilan in town makapanimbaw sa balhibo na. Ngano man wa man magtudlo niya na si Kristo nga imo na habiyaan kanang mga sugo nga naas na pulo ka sugo. So kini gisulti ni Kristo. Sunod, bantayan amo nang gisunod kang Kristo. Sunod sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 ug 18. So mo ni ang gisulti ni Kristo. Sa 5:17 sa Mateo ingon ni Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, kundili mianhi ako dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. Tanawa, si Kristo nagunsa sa kasuguan, nagtuman. Mao na nga kami pod nagunsa pod mis kasuguan, nagtuman. Naarabagid intaw ingon, wa gyud taw makatuman ni anang napulo ka sugo. Di proibaha kuno ninyo guwa kay akong proibahon, among proibahon.
nga naay mga taong nakatumas na pulo ka sugo. Inyo ra man ang doktrina. Ha? Doktrina ra na ninyo. Nga way taong makatuman ni anang napulo ka sugo. Sa Exodo 23 ngadto sa kananaang bersikulo 17. Ihatag kuno diri diin diyas na pulo ka sugo ang dili matuman sa tao. Karon niya ingon si Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. Tanawa mituman si Kristo. Mo na kay ang Kristohanon magsunod man kang Kristo. Tanawas 18. Nagingon sa 18, ha? Ug sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Amo gid nang gisunod. Amo nang gituman kay maumanay gitudlo sa magtutudlo. Kaso lang daghan rong nanudlo nga ang ilang gitudlo wa itudlo sa magtutudlo nga mao si Kristo. So sa last na lang ako paning basahon sa The Living Bible sa Lucas 18:18 unya hangtod sa 21 nagingon dinhi. Once a Jewish religious leader asked him this question. Usa sa mga pangulo sa relihiyon, relihiyosong pangulo, nangutana niini nga pangutana, "Good sir, maayong magtutudlo, what shall I do to get to heaven?" Mo ni gisulti sumala sa The Living Bible. Unsa may akong buhaton aron ako makasulod sa gingharian sa langit? Di man God sir, maayong magtutudlo. Nan ato kunubing susihon kung unsa may gitubag o gitudlo sa maayong magtutudlo. Nagingon dinhi, "Do you realize what you are saying when you call me good?" Matud pa ni Kristo, imo bang gipamalandong ang imong pag-ingon kanako nga maayong magtutudlo? Jesus asked him, si Jesus nangutana kaniya, "Only God is truly good and no one else." Ang Dios ra gyud mo'y atong ilhon nga maayong magtutudlo, wa nay lain. Di kay maghuna-huna kang imong kaugalingon, maayo ka na sa imong pagkapilingon og nabaksir ka pa sa tanang dibisyon na aning suod ka. Kunya nagingon din hiyo. Matud pa, "But as to your question, you know what the Ten Commandments say." Apan mahitungod sa imong pangutana, ikaw nakasabot na mahitungod sa napulo ka sugo. Nya dinhi don't say nagingon dinhi don't commit adultery, don't murder, don't steal, don't lie, honor your parents, and so on. Og uban pa. Kining gitudlo, sumayong magtutudlo, amo po ning gitudlo kay ang mga iya ni Kristo nagsunod kay Kristo, gisunod po ni namo. Well, sa 21 nagingon, the man replied, "I obey every one of these laws since I was a small child." Tanawar gid ng inyong pagkabakakon, ingon sa mao nga tao, kanang tanan ako na nang gituman, sukad pa sa ako nga pagkagamay bata. Unya moingon mong way nakatuman? Sila naginis ginisos o kinitawhana amoy nag-istoryahanay. Unya kanang tanan ako na nang gituman. Bakak na moingon mong way makatuman? Di sultihimi itudlo sa amo des na pulo ka sugo kun sa suguan di matuman sa tao. Si Pastor Tirana maghatag dugang pagpasabot ini mga bayna. Pastor? Okay, salamat Brother John. Noon niya ato sa pasalamatan natong higala nga nagpadangat ni ini. Iyang gipangutana kabahid sa pagka-Kristohanon nga Kristohanon man kahamo sir, unsa may inyohang gisunod kang Kristo. Okay no, so salamat niya na higala kabahin si mong pangutana. Tinuod man gyud na kanang pong Kristohanon, nagsunod na kang Kristo kay sa laing termino Christ follower man na siya, Christian kanang Kristohanon. So mingon ta og Christian ta, nagsunod gid ta kang Ginoong Hesus kay siya man ang ato ang magtutudlo kay sa word gani nga Kristohanon, nakailatag Kristo disunod ta kang Kristo. So karon mga higala, unsa may mga pagpamatuod sa inyo mga higala nga mga Seventh Day Adventist og gisunod diha sa batasan ni Kristo sa pagka-Kristohanon? Daghan mga higala kay sa libro palang daan sa Juan 12:26 niingon na daan si Ginoong Hesus, "Kinsa kadtong moalagad kanako, kinahanglan mosunod siya
kanako. So ang pag-alagad sa atong Ginoo mao gyud na ang pagsunod. Unsa man number 1? Number 1 mga higala, si Ginoong Hesus sa dihang dunay batan-on nga dato nga nangutana kaniya, gisay sa itong version kaniya sa Mateo 19 ug sa Lucas kapitulo 18 nga ang usa ka batan-on dato nangutana kang Ginoong Hesus magtutudlo, unsa may angay na kong buhaton aron makapanagya ako sing harian sa langit o makapanunod sa kinabuhing walay katapusan. Kung atong basahon diha sa Mateo 19 mga higala 16 ngadto 19, gisaysay ni Ginoong Hesus siya kung gusto ka nga mosulod sa gingharian sa langit o gusto ka nga makabaton og kinabuhing dayon, tumana ang mga sugo. Gisaysay ni Ginoong Hesus, dili magpanapaw, dili mangawat, dito tanan nato sa napulo ka sugo. Og usab mga higala, dili lang kay mao lang na. Sa diha pod si Ginoong Hesus mga higala nagkinabuhi nining kalibutan na siyang pagpakatao. Dito sa Lucas 4 mga higala 16 ug Lucas 4:31 makita nato nga matag adlaw Sabado igpapahulay moadto siya sa sinagoga. So ang inyong mga higala nga Seventh Day Adventist nagsunod pod ana kay kana siya mga higala batasan na ni Ginoong Hesus. O niya dinhi pod sa Leviticus mga higala ug Deuteronomios gi sunod pod na sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist kanang dietary law pag ila sa mga ipakaon nga mananap ug sa mga mananap nga dili ipakaon. Kay si Ginoong Hesus mga higala wa man pod siya magkaon sa mga dulumtanan bisan gani ang yang mga tinunan wa pod magkaon og mga dulumtanan sa dinhi panining kalibutan. So kana mga higala usana sa pagpamatuod nga inyong mga higala nga Seventh Day Adventist sa pag-angkon nga Kristohanon dagsunod sa mga pagtulon-an nga gitudlo ni Ginoong Hesus mga higala. Aw kino so adi lang nako kay tas-on akong ihatag dugang panahon ngadto kang Barlibe. Okay, daghang salamat Brother Joel. Ato ning basahon mga higala ang atong nakita sa screen. Okay, ato ning tan-aw ni asi okay, ato tan-aw ni asi nagandaghan ni napuno dinhi. Ni asi Brother Jake sa Sumalinog sa Dumaguete ni. Good evening ninyo diha Brad. So may gabi ni Brother Jake no og ni Brother Tagalog diha. Unya diha pod si Day Ellen Tutuning Abrisi, mayong gabi sa inyo tanan. Sa DYCM nga pamati gid kami diri sa Kabilao, Carles, Iloilo. Okay. Salamat. Salamat sa Carlos Iloilo sa Kabilao no. Minsan lagi pa gid tayo maka-receive of viewers diha sa Kabilao, Carlos Iloilo. Thank you so much. I'm proud sis nga nagbiyo ka karong gabi na diri sa atong programa. Kumusta mo tanan diha sa Kabilao, Carlos Iloilo? Anya niya pod si Roy Laksa. Asa ninyo mabasa sa Biblia nga SDA gitukod di Kristo. Okay. Bible base magkaha mo. Unya kinini ang mohangyo pud mis imo. Technically mo magid na inyo asa pud nimo mabasa nga kanang imong relihiyon mo gitukod ni Kristo kay Bible base mapugka ka. Okay, salamat no. Sige lang, ato po din ang tagahigayo na kanang pangutana hapon niya. Wa na problema na pero kining iya manggod dili man ni pagpangita sa kamatuoran ang iya pagpuga ba pagsupod sa katakos sa naghandol sa programa dili man ni ingon nga kamatuoran iyang gipangita pakiglulang tugi pakigdudbati na kay Dias Biblia wa ra bagay gibutang diha ni Ginoos nga mao ni ngalan sa iglesia nga akong gitukod. Mao ni official name sa iglesia kong gitukod. Wala. Okay niya po si Renante Tangkawan, 7th day, Exodus 20 verse 8 to 10. Marag gitubag niya ang pangutana sa Davao. Namadaya na, 17 na lang may tubag. O niya gitubag ni Renante ang pangutana ni Roy Laksa. O niya pagitubag si Renante Tangkawan, Adventist people waiting for the second advent or coming. Daghang verses, ana bro. Kini maestro man ni Brother Libby na ani sa Kawayan Masbate. Niya po si Rolando G.R. Beldosola, maayong gabi Brad John o Brad Lib, o sa mga naminaw, paminsyon ko sa akong lolo Alberto John Andrino Sr. diha sa barangay Marangog nga pirming maminaw sa inyong mensahe
sa kahanginan, Brad. Dili ni siya sa badista pero naminaw gyud siya ninyo. Salamat kayo, no? Salamat Sa sa imong pagpili ulo. mo dong. Ni Alberto Johnny Andrino Sr. Niya po si Nuniboy Antipala. Iyang minsay, good evening ninyo, diha tanan, ninyo tanan. Niya po si RG Moore Vargas Ibanez, happy evening everyone, kapaglaom Kuya John, and kapaglaom Kuya Libby, o kapaglaom Pastor Tirana. God bless from our program. Niya po si Muniaski Amistoso Alianic. Niya Rolando Belsoda, maayong gabi si Johnny Andrino katong naa sa DYDX. Niya po atong tanawon ning niya pagid si Rosalyn Lynn is Laurente. Mayong gabi ninyong tanan diha, brother, naminaw miron diri sa diri sa Kabintan, Ormoc. Okay, salamat no sa pagpaminaw. Niya po si Milda Mariket Agaliaris. Mayong gabi, Bradley, Brajon, og kanimo pastor, og Ginoo, ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. Mayong gabi, ma'am. Okay, salamat sa inyong pagtanaw. Niya moadto ta higala sa paghatag og dugang tubag ato sa niliyon to cellphone kay ni ay message nga ning abot ato ning tanahon. Okay, adira. Good evening, Brother Libby. Nahurot ang himuonon og sudsod kay gihurot og palit sa pare kay himuon og salibot kay hapit na ang misa di Galio. Sa libuton day abot sa misa di Galio. Okay, ato ta higalas paghatag og dugang tubag. Ang pangutana naghisgot nga Kristohanon man kamo. Tinuod na higala kay basta nagtuo ta kang Kristo, matawag man tag Christian, katong ang Christian God follower og believer ni Jesus Christ. So kita din kining nasod Pilipinas, kalabanan ani mga Christian yun, majority Christian, pero kana kunong magdanga-danga na ang eroplano gikan sa laing nasod, musod dagani kuno sa areas Pilipinas, mupasidaan din ng attendant diya sa eroplano. We are now entering Philippines, but beware pickpocketer. The only Christian nation daw in the Far East, pero beware, magbantay sa mga pickpocketer na mga otog pitaka. So daghang ko nga Christian, mga pundok, mga reliyon karon nga nagtukang Kristo, Christian na higala. So gipangutana sad bidini kining nangutana Christian po siya ka nagtuo ni kang Kristo. Ang iyang pangutana, Christian man kamo, unsa may inyong gisunod diha kang Kristo? Nangutana siya, wa siya specific unsay gisunod. O nabatay ikapakita nga nagsunod ta kang Ginoong Hesukristo. Okay, gisay-say sa makauban kaniha ang mga butang gisunod, no? Kay si Ginoong biya nagingon siya sa atong makita, mabasa nato sa Juan 12 versikulo 26. Matod pa Ginoong, kung kinsa kadtong moalagad kanako, kinahanglan siya magasunod kanako. So ang taong moalagad niya, musunod niya. Kanang Christian ba? Kanang Christian follower mo na. Ang kondisyon, musunod pa niya. O niya, sa ato pong mabasa sa Juan 10 versikulo 27, ang kanang musunod niya, muna gitawag karniros Ginoo, ingon ang Ginoo nga naghisulti siya nga ang akong mga karniro nagapatalinghog sa akong tingog. Ako nakaila kanila kay sila magasunod man kanako. So ang tinuod nga Christian musunod gid na kang Ginoong Hesus mga higala. Og si Ginoong Hesus na ingon,
ako nakaila kanila. Nganong nailhan mas Ginoo ang iyang sumusunod? Nailhas Ginoo tungod kay naa man ni ilhanan kini mga tawhana. Unsa may ilhanan aning mga tawhana? Unsa may mga timaan aning mga tawhana nga nagsunod sa Ginoo? Mabasa nato sa Ezekiel 20 versikulo 12. Nag-ingon nato mabasa, labot ta usab gihatag ko kanila ang akong adlawng igpapahulay aron kini mahimong usa ka timaan, taliwala kanako og kaninyo aron kamo makaila nga ako mao ang inyong Dios. Manang gisgutan verse 20. So nagpasabot higala, ang karniro ang sumusunod sa Ginoo gihatagan og igpapahulay o ang igpapahulay gihatag sa Ginoo ang iyang igpapahulay mga higala. Ang tuyo nganong iyang gihatag aron mahimong usa ka timaan, ilhanan, taliwala sa Dios og sa iyang mga katawhan. Nakailang Ginoo tungod kay kini mga tawhana naay ilhanan unsaon pagila nagbantay sa adlawng igpapahulay, nagtuman sa sugo sa Ginoo, nagsunod sa sugo sa Ginoo. Hinuon na may panahon siguro mapakyas, pero ang prinsipyong gitudlo sa mahigala sa Seventh-day Adventist, tumanon ang napulo kasugo. Samtang dunay daghan ron nga nag-angkong Kristiyano, pero ang prinsipyo wala na ang napulo kasugo. Naman punoy nag-angkong na Kristiyano nga nag-ingon na ang napulo kasugo, pero giguba-guba ang napulo kasugo. Naas 10 Commandments, pero gipanlubag ang naas 10 Commandments. Pero uban pod Kristiyanos nagtuo kang Kristo, Kristiyanos, pero wala nagyoy napulo ka mga sugo higala. Samtang ang Seventh-day Adventist grupo sa Kristiyano nga naapa ang napulo ka sugo. Sanglit na ingon sa unang Juan 2:4, matapos sa mabasa, sila nga nagaingon, ako nakaila sa Dios, apan wala magbantay sa iyang mga sugo, bakakon kanang mga tawhana ug wala kanila ang kamatuoran. Higala ang tinuod nga Kristiyano nga dili bakakon kadtong nagbantay sa sugo, kay ang tao di ay nakailag Dios, nakailag kang Kristo mga higala, apan wala magtuman sa mga sugo sa Dios, bakakon kanang tawhana ug wala kaniya ang kamatuoran. So, ino na matimbang-timbang na to kung asa ang tinuod nga Kristiyano. Ang Seventh-day Adventist nagdasig sa mga tao tungod kay naas Biblia nga tumanon ang napulo kasugo samtang aduna tay pagtuo ngadto kang Kristo. O niya, ang kanang 10 Commandments wa na usba. Sanglit ka nag-ingon ang Santiago 2:6, ang maglapas og usa ka sugo gikan sa balaod, samara nga iyang gilapas ang tanan. So asimbol yun ang tanan, kay asimbol mo na tanan ang ikaapat ka sugo diha adlaw Sabado higala nga gisgutan gyud sa makauban sa Lucas 4:16 na batasan ni Ginoo nga kada adlaw Sabado tuwa siya sa simbahan. Kay batasan man ni Ginoo, mausay batasan sa mga Kristiyano, kay ingon siya, ang moalagad nako sunod nako. So magsunod sa tas batasan ni Ginoo nga kada adlaw Sabado tuwa simbahan. Pero lain na ganing adlaw akong naandan pag-adto simbahan, di na adlaw pahulay na kinsa kay akong gisunod ana, o kay antaw nga nagsunod kang Kristo bantay mas yung pahulay. Pero lain ang adlaw kung ibatayan, dili na ang tinud na Kristo gisudana, kundi ang mini na nga Kristo mga higala. Okay, wa naman gyud time sa di pa hingpit tapuso ng ato nga tulumanon ni ang atong theme song. Mga higala mag-ampo kita. Among higugmaon ug dalang tanan makagagahon nga Dios na